Seen her in a smoky room, the smell of wine and cheap perfume. Kadasagaran magud nga kuan ang iyang tingog, pambalad gyud nga kuan nga ning vocalist nila. Oo, nindot kayo yung tugtugan, nindot kayo ang pagkatugtog po nila, mga instrumento. Strangers waiting. Ito madungog sa ilang balay, sa ilang tugtog balay o sa audio sa ilang mga instrument. Murag yung original, no, ang kuan, no, pagkakuha gid. Hello, mga kumags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagreaksyonan o balik ang East Side Band bale. Oo, taga Mindanao gihapon ni sila. Pero atong tan-awon kung unsa ni ilang pag-cover sa kanta sa Journey bale nga "Don't Stop Believin'". O ato ning tan-awon kay daghan kay mo band nga makantaan eh, pero tan-awon gyapon sa kung unsa gid ang ilang pagkatugtugan kay kung akong tan-awan ni sa ila, master na magini sila mga sipra bale sa kung unsa ang sa original bale. Ato pong tan-awon kay kantigo po ni sila mo ariglo na sila kaugalingon pong mga ariglo bale para kuan, pero kining kanta atong tan-awon kung unsa po ang ilang pagkakuan. Okay, sige, di na ta maglangay, pero sa mga bag-o diha nga nakakita, basi matinga mo atong putol-putulon ato nang gituyo kay para di ta ma-copyright o maghatag tag reaksyon o opinion bali sa kada putol. O kung kamo po di mo ganahan nga naisig tabi o susamay yun ani nga nag-react, ato ang pong ibutang ang original nga link bali ani dito sa description kung gusto mo dito mo tan-aw. Huwag ay mo kalimot og subscribe sa ila ha, East Side Band. Okay, sige, di na ta maglangay, wa naman tayo laing gihuwat, magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Samo kay drummer ba? Sunog-sunogon lang. Sunog action sa vokalista. Just a small town girl living in a lonely world. She took the midnight train, going anywhere. Isa ha, sa inyong paminaw bali sa ilang tugtugan karon, sa ilang tune bali, o na gipaubsan ba nila ilang tune? O, murag sa akong paminaw, murag ubos ba, giubsan bali? O para di kay taas gali ini kanta. Just a city boy, born and raised in South Detroit. He took the midnight train, going anywhere. Okay, gitara oh. I seen her in a smoky room, the smell of wine and cheap perfume. For a smile, they can share the night. It goes on and on and on and on. Ay sa ha, bali sa ila gid ang tingog bali sa ilang vocalist bali di gini nga parehas sa Journey bali nga kuan o kanang mga singer sa Journey bali nga kuan karon na iyang kuan ang tingog man gud ani sa ilang vocalist, murag nindot kay kayo sa mga ballad yun. Oh, nindot magyapon ni karon nga kanta bali na kuan ilang gi-cover, pero kadasagaran magud nga kuan ang iyang tingog, pambalad gyud nga kuan nga ning vocalist nila. Oo, nindot kayo yung tugtugan, nindot kayo ang pagkatugtog po nila, mga instrumento. Strangers waiting up and down the boulevard. Their shadow searching in the night. Streetlights, people living just to find emotion, hiding somewhere in the night. Woo! Di ba ato madungog sa ilang bali sa ilang tugtog bali o sa audio sa ilang mga instrument? Murag yung original, no, ang kuan, no, pagkakuha gid. Kuan ba, pero atong mabati nga giubsan bali nila ang tono bali kay para dili taasa nga to sa ilang bokalista, pero kuha man kayo, kuha kayo ang ilang pagka sipra bali sa original bali, no, di ba? Indot kayong audio. Karon nag live na pud ako, kay kasagaran magud usap po ni sila, mag live po ni sila sa ilang Facebook page bali, oh, mag live streaming ni sila. Pagka na wala sila ay tugtugan bali o way nag-hire sa ilang sa pagkanta bali o pag-concert bali o maning ingon ani. So karon ila na pang nag-cover na pud sila nga ilang gi-upload diri sa YouTube bali, no. Nindot pud kayo kaning East Side Band bali. Nindot kini sila. So kada ni sa una naka kuan na ta ani, naka-react na ta bali sa East Side Band bali o kini ato na ni na-reactan atong niagi pa o naka-react na ta sa uban nila mga kanta. Yung karon pod nag-cover na pod sila sa kuan, sa Journey bali nga Can't Stop Believing, Don't Stop Believing, no, sa Journey. Kini nindot pod ning kanta kay daghay mo kuan ani, daghay mo cover ani nga kanta bali, pero depende ra gyapon sa pagtugtog o sa pagkuan, kay ang usa magud nga nakapanindot gyud ani kanaging sa kuan bali, sa pagsipra bali sa mga instrument o karon, no, kuha kay sa ilang pagsipra gyud sa mga kanta bali o sa mga instrument bali nga kuan, kuha gyud kayo. So pero ang atong na ako na paminawan ng lagi, ubos-ubos lang ilang giubsan gamay ang tone bali kay para ang tune bali ani kay para dili matasan ang kuan, ang vocalist bali, kay di mo pwedeng kataasan gid ang tingog ani sa ilang vocalist, pero nindot kay tingog pod. Oo, pang ballad pod ning kanta pod ani, mas bagay kog kay sa iya kung mga ballad nga mga kanta. Eh inyo nang i-check sa ilang channel na to adto, grabe kadaghan kay sa ilang mga gipang-upload bali nga gi-cover nga kanta bali. Oo, nindot kayo, di ba? Unsa inyo kasulti sa atong video karon, i-comment din sa atong comment section. O sa mga bag-o diha nga nakakita niya, wa pa ka nakasubscribe niya, ganahan kay ingon ani nga content, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tawo nga mapakita ni. Okay? Sige, di na ta maglangay. Hangtod sa sunod, kini si Inchans TV. Proud Bisaya. Peace out.